Idong migduwiro guys kay naa daw nindot nga suruyanan. O mao ni nitambad sa among pananaw ang dako kayong Santa Claus. Welcome to Alcazar's Christmas Village. Daghan na kay sila gipanghad guys kay duol na ang Pasko. Mao ni ang Alcazar's Resort. Ang location na ni guys naa sa Itom, Duwiro, Bohol. Unya na diha guys, nilantaw ko diha sa ubos. Makita nimo ang ilahang mga view sa ubos. Kinanindutan, nagkalain-lain og color ang mga suga. Oh, daghan kay sila palamuti nga mga suga tungod kay hapit na ang Pasko. Kung musuroy mo diri guys, malingaw jud mo. Og ninaog na ko diha sa hagdan guys. Oh, nagpusing-pusing pa murag mao. Og nidungaw pud ko sa ubos. Dili jud makatagbaw ang ilahang mga suga tan-awon. Makalingaw gyud. Hasta pa hagdanan napuno og suga. Malingaw jud ka, dili jud ka masayang sa imuhang gibayad sa ilang entrance kay matagbaw jud ka sa ilahang lugar nga nindot jud ka istanan. Nya pagabot diha nagpusing-pusing pa ko. Kay sukad lagi karon pa jud nakahitabo nga nakaanha ko diring dapitan na amaze ko sa ilang lugar. Kinanindutan gyud. O wala jud ko masayop nga nindot jud ay kaayo. Labi pa kung nindot sa taas, labi pa sa ubos nga nindot kaayo. O pasuglo diha, makita nimo ang kinanindutan. Pagtan-aw nimo diha, maka-amaze jud ka sa ilahang kuan, ma-amaze jud ka tan-awa ra gud oh. Nagkalain-laing color ang ilang mga suga, nga mga lingin. Mura jud kag naa sa gawas. Pero di ay naara day ni sa Duwiro. Makaingon kag naa sa laing nasod. Pero buhol ra di ay ni. Tanawa guys. Nakitaan man ako diha ang isda. Nga isda-isda. O, nagpusing-pusing pa ko diha. Diba? Nice kay tanan. Unya, may padayon pa ko sa unahan. Kung makakita gani ko og murag nindot kayo nga ipapicture pusing dayon ta. Para dili masayang, 'di ba? Oh, pusing dayon ta diha, nindot kayo diha oh. Oh. Murag mao ang baji guys. Mura yung taon ko dako kay kong kalipay guys, tanawa ra gud na oh. Ingon jud ko nga wow na wow, grabe as in. Ana isa lagi pud ni guys nga panagsara makasuroy, panagsara makakita og ingon ani mura pud kuno ko og na ignorante. O napoy ilang stage guys o. Kay naama dihay mga mascot pero pag doon diha namo walay mascot. Kay nahuman na daw og show. O naapoy ilang murag mga ingana ba kwarto-kwarto nga naay mga lamisa nga gipangbutang. O musod ka diha. Anya ka na. Mao na siya ang rooms. Pwede ka diha nga mag-check-in ba ka? Mahigda ka, pwede di ay daghan po na silang ingon ana. O kana pod makita nimo nga nay table diha, pwede sad ka diha ka mukaon kauban sa imong mga minsa tong nay mga uyab diha, nindot kayo dire suruyan oh. Malingaw jud mo dire. Di jud mo magmahay. Ug kana guys, mao na kung pag-umangkon, mao ni tig video nako. Gilibot jud namo ang sulod sa ilang beach resort ning Alcazar's. Tanawa guys, gilibot nako ang camera oh. Nice kayo nya pagabot namo naa di ay swimming pool sa sulod. So nakurat ko nga nindot jud ay kayo sa sulod. Naa pa man day swimming pool ug kada usa na naay mga table o ingana ba ingana o kana pud o nay table nagtapad-tapad na siya unya nagatubang sa swimming pool. Nice kay tanan ni siya tan-awon. Unya maligo unta ni mi dire pero wa mi makaligo kay lagi wala mi makadala og ilisan. So kay nakita man namo ng ay kuan diha higda-higda dayon mi og pusing-pusing. Mura bitaw mi og nga ignorante. O tanawa, walay lingaw. Isa ka dayon mi sa stage, nanayaw pud mi. Murag mga mao lagi. Kana lang joy mauwaw ba.
Pero okay ra guys, oy, kay lingaw man kaayo. Kauban ni nga akong mga kani ang igsuon guys. Anya, picture na dayon mi diha. Kay napampoy mga mascot diha. Oh, pero ang uban, wala na diha. Kahuman na sila og show. Diya kung asa dapit to mga nindot ubyo, adidto sad mi magpusing-pusing o way katagbawan mga pusing, kaming tanan ana pusing. Kani padung nga mi muuli ani guys. O mao na ni sa gawas. Nya babay di ay ninyo tanan guys. Thank you for watching.